Oh, akong gisuroy karon ang katong wala makarga sa relocation area kay ang amuang balay is i-demolish naman ni ibalhin namin sa relocation area. Salamat. Duha akong purpose karon. Nagsurvey ko sa wala makarga sa relocation dahil mo duty pa kong pantalan. Dari ko sa pikas na pod. Kay layo biya kayo ang kuan. Ako ang surveyhon. Daghan pa kayo ang wala makarga sa relocation. Ay te. Ayo te. Ayo. Day, ilista ko day B para sa kuan day. Nadarit day cha, ilista ko tong wala sa relocation day. Ana. O naitawo si Inday cha. Ama, nang lista ko katong wala makarga sa relocation. Say, butang say mama, mama. Oh, ngalan sa imong mama day. Palihog na lang kung lista ni Kuan day B kana dira ni Brenda day para mausa na lang. Hay po dyan kay nakita ka diri dyan. Hay ba? O diba, kapoy kaayo no layo kaayo. So maglakay la ang lakaw rataan ni kay akong sorbihon yun ang katong daghamang wala makarga ko sa relocation. So, hapit na gud ni mag 200 ka bubong ani mo ang purok. Dayon. Da Maisel. Dam. Maglista kog relocation. May. Oy, lista imong mama lang oh. Asa ni imong mama? At tuwa sabi, dagan na. Ina, kay maglista ko sa relocation. Dali na ko sa terminal, paabot ha. Terminal. Ayan, walay tao, kakapoy ba ani. Og na ako'y natagbo karon nga atong gwapa nga maestra. Ayan. Tago man na katong madam, uy. Hoy, ilista imong lula be kay sa relocation dam. Namas tulad diha. Ay ilista lang ling kay dili mga mahadlok mamungaw. Relocation man na siya. Hoy, naa pa na join. Ang listahan na ani ti Mercy dayon. Murag wala gyud mo dito ti, lista na lang daan. Si Kuan si Jason naman na si Kuan at si Samson naa. Naa. Oh. So kana. So si ma relocation as siya kay ngano 40 ra biya ka bubong anak karga. Unya pila ta ka buk diri, hapit ta mag 200. Si ilista na lang. Makarga manggod puto ana 1 hectare ni pila ra 5 Oh, by 8. ambiti ay mo ate. Ang ako adjud. Ah. Ayun lang oy, ka Samson man to ako ipadayon. Kato na Wala lang. po siya. Pero tuana dito ni Mercy ang ngalan niya. Kato na? Sige, kato na lang, te. Oh, ako na ko. Oh, kadugay ba, ani? Ama rin si Helen Dam Christian. Ako'y ginuo ko ni. Hi, sao kay sa viewers kay monetize na ta. Hi, wag gaya. Gapa kay sa tong anam. Oh. Asa naman ta, ani? Oy, kadugay ba? Lagi kay Dayon ang kaning ako ang kauban karon kani si Jerry nakarga ni siya sa relocation kay katong last nga nagmeeting si Sir TD is ning data pili mo na data Jer 10,000. oh 10,000 dayon mao ni siya automatic na din siya nga naay relocation oh dayon kami unsaon mamiani ron nga wa man jud mi makarga sa relocation si Jerry ra di ay ang ato ang kuan nga tinuod man jud ta nga nagpuyo aning mukas purok tres. So, ang kato imuhang Gismil is automatic to siya direct nga ma-minus to sa lote. 58,000 within 25 years. Mauna siya. Oh, sige, Jer. Kung pag human akong service sa ako ang mga tao, duty na pod ko. Pantalan ay terminal. Duty na po ko sa terminal, oh.
Bali duha ako ang trabaho karon, gasorbi ko sa mga tawo nga katong wala mapil sa relocation. Dayon duty mi kay ang amuang purok is lockdown man. Sa 22 pa man mahuman ang amuang lockdown. So daghan jud gayaw-yaw ganina kay ngano wala pa sila makarga daw. 40, di ba 40 ra man kabuk sa relocation. Si Esther parting yaw-yaw ngano kunong wala makarga siya nga na siya passbook. Ingko adtuan ninyo ang ngalan na ani Mercy karon. Kay ako ang nakita dito nga mas daghan ang imbawan nga katong nakarga sa imbawan. Sumurag dili matawag og relocation kay ang imbawan wala man sila nagpuyo dire sa purok tres na may imbawan nga nangakarga. Wala na ka nagpasiro. Na ni Mercy, ako na silang giingnan nga kung nangita mo nga nung mo nakarga adto lang mo Mercy. Pero pilahay ra to na sa imbawan. Ah. Nakuha taga imbawan. Mas priority. So gubot kayo gihapon ni siya nga pamuyo. Ay, naka-snack mi. Salamat di ay sa snack di ay taho. Kumay na oy. Pinday. Salamat ani. Naka-snack mi sa ni Inday, is the Inday taho o kauban sa kong mga CBO. Ay, kumbag. Walay. Ay, naangan na po ko. Bar para ahan din taho bar. Ha? Para asa din yung taho. Pari. Kaning province manigod. Para Para sustansya ni sustansya. Kusog pa kusog. Dagan- Vitamins ni, vitamins. daghan ka ingong para asa daw ni siya. Pakusog lagi. Ay, karang Here we go. Patay. pautog. Mabanjo ta ani ron. Sa wala sa lokal. Akwara ba ni YouTube? At buang. Ang kaning taho is pagahi sa tuhod. Mao ni siya ingon. Oh, pagay. Salamat mi ni Inday nga. Nga libre mi sa snack karon. Wala pa ko nahuman itong suri sa pikas. Perting gubuta. Ah, sugo na. Okay, gahe. Last four na galing sila oh. Unsa man ang dula ah? Brooklyn o Clipper akan Brooklyn o kanang Unsa man di may mo agas. Tapwa game 7 doon. Uy, daghan may nadato kaning ko ano, kaning ko ano taho no? Ini wala mo konsa tiyan amigo. Daghan na dato aning taho biya. Boy, wala magpasyada boy. Kulo yo magpasyada. Oh, magpasyada. Kaya murag kapoy maghihapon ng trabaho eh. Nana ko sa terminal kay lockdown man ang amo ang amin na weng. Hi pod weng. Sorry. Ano na, asa na tayo butang. Tayo butang ani weng. May maka kay. Daghan makang area. Ang amo ani asa. So daghan kaya pong gayaw-yaw no kay ngano ko nung wala sa nakarga ambot ani ay nalibog ko. Sakit kay sa mo andughan pod nga ako isip taga Mukas ni is wala po mi nakarga sa relocation. Nga ning hatag mami ato og binulan sa una na gani mi resibo ato katong murag yellow green nga card saon man ni oy. Ug naibas na so human akong lista sa ako ang trabaho. Ug mao ni siya ang wala man lista sa relocation. 94 kabuok wala man lista sa relocation. So aha man ni ibutang. So ang pangutana is asa ni ibutang 94 kabuok ang wala malista sa relocation. Yan.